Pagkaon niya ani dong. Salamat kay Baligya pin ako ni dong. Asa man ka? Baligya naman. Pagkaon, pagkaon duha na ana ba? Pagkaon ko ani ha? Oh. Pagkaon. Kani lami. Napaypan. Asa ka man to? Ah, mula ka sa ako kay ako ang linong-ag. O sige pagdali dito kay nami kay niyo. Lami nga sa aging Kamba. Matay gani harap ka libot-libot eh gutom naman kay ini parte pag inita. Gusto giinar ko gigutom so bitaw ko ning reklamo nimo ikaw reklamo na gid ka gutom so. Supa ni balay. Nay ka talikod nay ka. Sa ni kaon. Gaso-aso ang kusina so. Dili atuok yun. Pero gaso-aso ang kusina. Asa man? Tatuok ka ano to. Lami nga sa aging oy. Kaabi na ni. Hukdon jud kani. Dugayan mama sa doy. Bantay-bantay po diya. Look out ba? Rio. Asa na akong giibili nimo? Naraman Di naman. Ah, wala. Asa naman to? O kana pasensya nimo to, root ka to. Wala na akong ikaw na unsa. Napod kanina. Wala na. Sumay palit ako. Dili ako oy, dili ako gawro ko. Sige lang kung kaog sa akin ani. Dali abag na wala na akong gawro ko. Ah, di man ron. Nawa jud ko kabalo ada na ampo dire kanina. Oh. Oy.